good morning. Nakaroon diri sa airstrip. Sa tagnanan lang ni siya. Narang aeroplano, kana siya nga aeroplano. Ay, nagadala sa aerial spray para sa dahon sa saging, para protection sa mga sakit sa dahon. Niya karon sayo kaay mi nakagikan para ang baktas-baktas sa sad. Kidugay mi wala nakabaktas. Padayon na sad mi, may na lang maka sad mga twice a week lang ang among baktas. Pero nalaktawan jud murag once a week lang tung niagi. Pero I hope nga makaduha mi karon nga week. Nya padayon sa ta. Bye bye everyone. See you next video. Love you all. Amping tanan. Love.